Muna ni? Okay guys, muna ni sila. Padong sa Thanksgiving. Oh. Perting sa Yunas dalan. Tama gyud, lisod. Mao ni tinuod ang pagkalaga sa Ginoo. Dira kay dira oh. Ano loyo? Anas loyo? Ano ta dia? O dali na, paspas mo kay Lagi nagpaabot ang humba. dahil ka nagpaabot. Ang humba. Ang humba naglalala na. Luya sa Oh, kulitin na, kulitin na. Sangko. Patay na binabidyo na. Auto tapos na santi. Ay oh. Ako yung pinagdaan. Hindi gud ha. Mahulog na man sa ano. Ayaw ha, kay mahulog nga. Buwak ka dito. Ay, mixture ta kasi natin. Ulog ako ngipot kaniya ay. TV tarong di anak yun kang. Nakitan sila be. Oh. Lalim po eh. Wala pang dalan pa eh. Hindi na po challenging kaayo niyo. Nawo, challenging kaayo. Another na po level of kalisod sa dalan. Kaya natito yung po sa musunod. Tapos ka na mixture. Okay. Sana. Lord, salamat.